Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Adlaw dai karong Huwebes no. It's 23 na sa buwan sa Hulyo, iglos na yan 26. Sa dili pa dito, shout out kuno kang Sil Nagal. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. Sil Nagal. Sa tanan no, aral subaybay aning ramahan no. Salamat kayo sa pagsunod. Shout out ninyong tanan. Bay no. Ang suwatan po katong dino, pinada kini sa usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangan nga Julie. Sinuwat kini no, Lery Arellano, bahin kini no sa ilahang lugar nga pilting daghanag mga kawatan no, mga followers, no? Kumani ko na sa pagpaminaw no, sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Julie. Kini ako problema bahay na sa mga lugar, mga dikhaan, nagkawatan lagi. Berkuan lang ha. Pero, in fairness sa mga dili, mga kanang, in fairness sa mga kawatan. Kuwari mo, lingaw-lingaw niya, matod pa, mas maayo palagi ko nung maslingan kang ungo. Kaya di pa taon mong unay taon, nakamiksliwangan, dili kang kawatan, pagbida. Berkuan lang ha. Namay mga kawatan nga maayo sa mga tarong saan ba. Kaya siguro yung unayon ko ta. Pero, aron nyo masabta taon ako sugilano na, inaniyon ako pagsugod ang mga paghitabo. Kanta-kanta. Kari kanta ta, Bay Pedro? Ayaw lang na, kanang di lang tapos kantan, standard, kanina na eh. Bahing mga taong kawatan kaayo. Ito lang na doon eh. Ito lang na doon eh. Nasaan ba ito akong asawa taon? Ay, ang saban? Pre, Kira ka? Pre, wa magipaglubat, pre. Ay, Lubat lubat pa. kina ka, pre. Lupan king duyog. Suyog naman ni lubat, pre. Pati mo wa magyud. Okay na pre, may problema na pre. Pre, kitawag na pre nga original ka mo. Original. Original mo nga compose niyo gikanta nga bisan gi upload pa na sa suka pre, di gyud na mulubad. Yatis na. Sa bida sa di mo eh. Di hagi ko believe ni mo, kamo, ninyo duha ba? May kay mo muana sa, kanang mo paganas tao ba? Ang inyong pagkasip-sip, wa sa yun ay paglubad. Yeah. Mas mulubad pa ang sing-sing sa Muslim, di ba? Mo gyud. Pre, tinulong ka atong kanta nga pambatol sa una nga sa intro pa lang daan. Nguli ng mga tao. Kaya iya bagay yun no. Namakpagtuon sila pero piting naglakaw eh. Makpag mo tao eh, believe ba na ko eh. Nasa na, bidasan. Pangayon lang dinadaan, ayun lang sige, day-day, diha. Huwag na siya itong kanta niya nga, parahon pas bampur. Kanta ni mo, may kantahi. Ala. Day, Dali sa lakoy. Nakadiot sa day! Mga pare, kadiot, kanta mo doon. Kanta mo. Pangita ko niya sa asawa. Ha? Gimingaw taon. Kanta mo niya. Believe ba yun ako naman pre? Okay pre, pre! What's the matter, day? Kakita ka sa kwarta nga gibutan ako diri sa TV? Oh, man. Dili naman to. Kisa ba di kahilabot, uy? Oh, okay, so, pasikin ng gitar bang 2 taon din eh, ha? Kisa ba di manghilabot di ay? Atong usang adlaw na wag tangan sa kong kwarta, gibutang sad nako diri sa TV. Ay, sus, sige, ang kuot to sa mga salida sa TV, di kuot, pida. So, na ibutang kwarta niya sa TV, lisod kay na, kay wata may baw, masig doon na ilaing taong na puyo aning baya. Ansa may lain nagpuyo ba? Wata kay baw, eh. Doon na yung binuha na to, kay kabantay rin ba ko? Ako, kanang ako pitaka taon, manapasagdan rin ako, mangita ko, tunga lang kali. Mao ba? Yung mo nang ayaw yung kumpiyansa na eh. Oh, mao ba dong? Unsa pre? Oh, lagi pre. Lisod kayo tawaan tingaling ang mong bahay pre. Nga naman, pre. Namo kayo mga higayon ba? Karang mga butang na mo rin yung kalit lang kawa. O niya, dili mo pagitaon. Atong nga kalit. Mo ba pre? Bisan asa ginarong panahon na pre. Naagi na sila, mga kawatan. Amrog, ang mga kawatan naaranas mga dapin-daplin ba? Pre, anang mga daplin sa daan na ba? Oh. Nasa di source bay? Ay. Pre, sultihan mo no? Di maroon ka kumpiyasahan pre. Pre, bisan asang dapita, naapirmi ang mga kawatan. Oh. Naabot pa gani sa kongres. Buaya to sila dito ba? Buaya na ito pre. Buaya to. Bida. Ako ba'y mayor rin
Butang ko yun, butangan ko ni mga task force din. Ah. Task force kawat ko rin siya. Usay nga, pre. Gusto mo pa yung lisot dito. Task force kawat Task ko rin siya. force, Oo. Yakin, lubog, Ako ba itong patukhangon na ng mga kawatan nga Choy, pero nga bala, no? Ang mga kawatan nga mga butan, pabili na na. Oh. Kaya kawatan yung kayo mo na. Nagkawatan ng mga hatag, pabilin lang. Di nagyapon ng sibli, pre. Ha? Di na masibli. Kung sa'yo tinabit sibli. Di, magsilbi. Di magsilbi ba? Wam ganito magsilbi ang saon na katong naiusa ka dato. Oh. Nga nagpalit siya Robot. robot. Nga mahal kayo. Usa ka robot. Nga kusugay mo dako kawatan. Kaya wag ko. Reki! Nga. Mahal kayong pagkapalit niya, pre. Laliman kag iyang gida dito sa Canada. Oh. Usa ra ka adlaw. Ang robot nakadakop og bila mga 30 ka buok kawatan. Oh, Bobby. Nabunhaw ka ba, Bobby? Kana ko na. Gamay na pre. Kana ko. Gidahan ang robot dito sa India. Hmm. Duha pa lang kadlaw, pre. Nakadakop ng 70 ka buok tao. Oh. Sabi ka. Kawatan. Oh, kawatan. Kawatan mo. Oh, mana pa sa kawatan, pre. Kawatan, ha? O niya, Nga. kuyawa ko na na. Gida din ni, pre. Gida din sa Pilipinas. Yang ibutang dito sa Kongreso. Oh, gida dinis Pinas, pre. Di ba? Gida Pinas, ha? Pilipinas. Niya, unsa man? Unsa si tabo? Ay, gida dito sa Pinas? Oh! Butang sa Kongreso? Gibutang niya dito ang robot, pre. Dito sa kulon. Sa kulon. Diin sa kulon? Sa kulon. Oh. Pagbutang niya dito sa robot, pre. Kanita. Grabe ka rin. Pak! Onya, Why pre. 10 minutos, pre? Allah. Ang Sabi. naunsa man, nakadakop na yun. Wow, eh. Nga naman? Yung mga nga, why 10 minutos, naunsa man di ay. Layo rang 10 minutos, pre. Pagbutang niya sa robot dito sa kulon. Pak! Wagtang ang robot! Baksit kini, pre. Okay. Pagutan ako, pre. Asa rin robot? Gikawat. Butas ako, pre. Bongo, tetoy. Pagkaway clear ba yan? Kamo, no? Mura mong dos kumpanyero, si Bobby o si Kuhan. Si Bobby o si... Patay na talos babi, oy. Si Franklin lang, usa. O stikong. Katulong nga mga anak na sumbagay. Ayun. Ay, pre. Ayun, tingnan. Tinuli na, pre. Sa rebo, pasabot na, pre. May klaro na ang inyo, may klaro. Tinuod. Unsa may tinuod na be? Unsa may klaro ipasabutan na? Mas kuyaw ang kawatan dinis atos Pinas, pre. Kay bisa ng robot nga maoy mo dakop sa mga kawatan, gikawat pa. Bongo, tetoy, ginitrabaho agad. Bao nga, ginaingon, pre, nga mas kuyaw ning atong kawatan din eh. Tinuod bitaw na, pre. Mas kuya bitaw. Napay kawatan nga laron taon tiguang kadlat og kalit ang iyahang kwintas tiguang taon. Luoy kayo gabutor duha ka buok. Sus. Sobra ka disinti sa ning uban dili, di barong pang uban, di ba? Ang mga nga di gyud maayo kumpiyansa ta din sa ato taon. Mawagin, pre, di gyud mo kumpiyansa kay ang kawatan, wata kailangan naari sa atong palibok. Pinuod bitaw. Siguro ni akong gipang katubang karon. Tarong ya, pre, tarong ay. Kita rin tulo din niya, pre, pagtarong yun. Awa tawi ba oy? Awa. Ah, tamay baho ta. Karon pagalitan ng istorya, awa. Nawag ta ka kun sinilas. Isa ka sa kun sinilas. Ha? Kisa na kuha ninyo! Bisa ni iro, pre, ay na gitangan. Asa ito yung chinilas di ay? Abot asa ka to punta ka taon. Uy, nayapag na tiniil ka! Wa man, get sinilas bang go paglingkod na ako gipatong akong duwag tiil. Giubo na ako sinilas. Kung sa pagtindur ko, ngita mo ko sinilas wa man. Pagtarong diha, uy, mahalo na ba ito yung chinilas? Ada, ambot lang. Oy, klaro bitaw. Uy, nambot lang gid mo, Julie, uy! Agay tig sinilas debi. Asa man ko mga chinilas di mo na unsa man ka, uy! So sulubo na ko arang ang magsapatos ko dinis bay. Ambot lang mo. Patulan sa bakya mo sa looba, magpalit ang taglain. Day. Grabe, naging kayo. Hasta sinilas li, kawaton ba? Mga tungod sa kadaghan sa mga pangitabo, nga sige lang may kawadaan tao mga butang sa mua. Napabutang ko sa CCTV kamera. Unya, sunod gawa sa mga tao sa mobile. Makita sa CCTV. Unya, Sus, Mari. Wapag yun ay ka masuwito rin sa ato dapit. Unsa man, Mari? Dagang intawong kay kawatan din sa ato, uy. Grabe po, uy, kisa mong po'y mangawat din sa tundapit, Mari. Okay sa pa. Ang mga tao, ganang mga silingan nato, Mari. Ayaw tao kumpiyansa ng mga tawhana. Mao ba, Mari? Uy, kuyaw kay nang kuhaan ka ng mga kawatan din ni Mari.
Kay bisag masakpan pa di gyud angkon. Ba, anak di ay? Mauna, Mari. Mao nga kamo, ikaw, ayaw taon mo kumpiyansa sa inyong mga butang din labi na sa inyong mga kwarta. Na, Marie. Ayaw na nag-ibutang sa gawas ang mga chinilas, ha? Ingon man mga sapatos. Ari na si Risud ibutang. Kaya nga naman, day. Ay, nag-istorya mi karon ba si Marisis Day ba das gawas. Nga naman? Di gyud ko ta mo kumpiyansa dinhi kay ang atong lugar pero tindaghan ng mga kawatan. Ano? Mauna, og angay lang nga mutuot ta kay mas una bayra sila nakapuyo dinhi kaysa nato, di ba? Kita bag-ura beta dinhi. Hali lang, sakpan, pasablits ko ng mga tawaran. Kana lagi makasakop ka. Og makasakop man gani, hala oy asa man kuno taon mo angkon. Bisag nagtangag pa na sila sa ilang kinawat, di gyud kuno mo angkon. Mao ba? Mao nga amping taha, di ta mo kumpiyansa. Kaya ako mga silingan, nakaila kaya sila na ako. Mauwa kay ko magduda ni nila, kay silingan ko mi. Pero sa dihang, usa kay gayon, ana, nawagtan sa akong silpon. Ang usa na akong silpon. Asa mo ito ko silpon, diri mo ito na akong gibutang. Uy, husto. Ako din pakpakan kay, kadungog mo sa pakpak. Ring mo na ito. Suwaya na ako sa pakpak na ko, be. Uy, wala yun mo tingog. Siguro din hida, pero posible kayo. Naaramang dito din Di may tabo nga dito butingog kung naato din di mo matulog ko silent. Marbeda na subli sa gwa din da. Nga din raman to na ako butang. Usbo na kong pakpak be. Gyud ay. Gyapon. Gyud. Marbeda. Uy, kasi pakpak ni mo diha. Uy, Julie. Aday, ako silpon day. Din raman to. Subli ay. Hana, oy, basig nalimot kag-asa ni mo gibutang, oy. Ay, di lagi imposible. Kaya din to sa ako itong butang ni Ray, beda. Di ni mo gibutang sa? Sabi ta na. Hala, di ni mo gibutang. Okay, ganun de. Anong di man ni mo gibutang sa may bintana? Posibleng gigawat na to. Kawat ko daw. Sabi mong kawat. Bigyan sa magsuod, be. Bigyan sa magsuod dito ba? Gisuod ka. Ay, di kung sa bintana ni mo gibutang makabot ramang gud na good. Ito, ano? Yun na. Ida. May mauami ka ron Asa ka, oy. I-review na ito sa TV day, ha? Para makita na kung kinsa yung kuwas kong cellphone. Tungod sa akong kalagot, tiguhan akong may bawaan akong kinsa yung kawat sa akong cellphone, gitanaw akong sa TV, ako i-review. Ug dito, Hala dong, awa, sa may bintana. May kamot nga nilusot pero dili makita ang naw sa kawatan. Urbida, no? Gikawat na. Ang usa kang gulbe, tanaw to, para makita ng kalakihan ko unsa ni. Kinsa ka nilakihan ko ay. Murag kaila ko ani da. Kanang silina nga gisulob niya. Pero dili kay maklaro na. Pero siya bigyan nagsulob. Kamatuura na na. Uy, siya yun. May suspect na kung kinsay kawatan. Tuda ko na kung mga silingan ang maugyo kakawat kong silpon. Pandidaan ako. Makita na ko ang ilang sudin sa may bitana, makita yun ako. Karang silpon ng ibutang kilit sa TV nila. Puparihas mo na sa kong silpon. Murag maugyo. Padulaan ako, be. Uy, maugyo. Di may mong masayop ko. Ang ako ilang silpon. Unsa? Day, maugyo day. Pero siguro ka? Naabay po parehas og mga cellphone ha? Basig makihan na hinong kaan og di na mao. Ay, dako ako magtuod ay maugyo to akong cellphone. Unyag di mao? Makihan na noon ta ini. Kuan kining sige lang. Sige. May bawatan na ron. Ha? Ako cellphone be, kawaton ako. Maugyo na ako yung cellphone. Kung kawaton, mayati na. Bahala na. Sudlun ko niya ba eh. Kuhaon ako kung cellphone. Asa naman to si Julie? Nilakaw man tingaling kanahan. Huwag yun magsultik asa siya. Huwag yun manangid. Binuang ginintawhan na eh. Ay asa man guday kahato. Maayo kay Mingaw pa. Huwag tao silang luyo. Masuod ko silang bahay. Aray ko agis luyo. Kinanglang makuha na ko akong cellphone. Meron ko luyo silang bahay.
Yan na, kuhaon na ako ang cellphone. Puro yun. So, yan ko na ako pakpak. Pero kung pakpasan ko, kasi gusakpan ko nga, nakasul ko din silang bahay. Kuhaon lang ko na dito. Diyan na ako kong cellphone. Diyan na. Di siya gini, nagkawat gini. Ay! Kutan! Bang, nasakpan ko. Kutan! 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 Patay! Dakpan! Dakpan! Masakpan! Makakuha ni! Kutan ni gabi! Ha? Kawatan? Anong taon? Kawatan ko taon? Ikaw nagkuha sa kong cellphone. Nga imo sang ikawat. Ngawat ka! Kabisod ka din sa panimay! Ang ako di ko masod. Nga naman din akong cellphone kilid sa TV. Imo magikawat. Kutan ko! Padakop ka! Hoy! Magtawag mo pulis! Oh! Pulis! Oh! Punta! Ay! Pulis! Punta! Mara ako 5 taon, kaya ako naman hinoy kasuhag kawat sa kagalingon akong cellphone nga ilang gikawat. Mayo ka ni. Ako na yung ngawat sa kagalingon akong cellphone. Palihog, ma'am, tabagi ko nung ko diya, bambe. Kaya naam yun ni sa napuksugo nga dakong saang pangawat, bambe. Kono, be, usaman kung kamoy pasultihon natin, pres, Julie. Salamat sa mapag-apo. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Bam, good morning, Bam. Don Pedro. Kumusta naman sa nanik dito? Kumusta yan, Tiil? Manok yapon? Don Pedro? Dako, good morning sa Pedro! Good morning! Good morning! Sige, sige. Don Pedro, kumusta naman ka, ha? Kumusta na? Si Arnold Galiste ato. Good morning sa itong konsyal sa Lutupan, Arnold Galiste ug si Ridin Cabrera. O sa itong konsyal number 1, si Boy Prahinog. Okay, salamat kayo si Donglin sa Donglin Dilima. Kumusta ka niya, Donglin Dilima, diya sa Liti-Liti, Palit 1, Palit 1. Kumusta ka niya, Donglin? O sa imong papapod nga si Sir Benedicto Dilima. Kumusta mo tanan niya? Salamat kayo si Dodong Delio Pod Largo. Itong suon nga higala nga ato ang mekaniko sa diha sa may Buwagsong. Kumusta ka na, Del? Sa mga pong mga tao pod, salamat kayo niya. Ato sa pasalamatan, ang tanan nga mga kaigsunan nato nga Ate Jinjen, ikaw sabi. Magpasalamat ako yalan sa mga mama nga pirmi yung nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata niya. Mas happy gid ang mga dagko, labi na nila ni Saling Berting Viola diha sa Hillside Talamban. Kay niinom sila Don Pepe Dark Chocolate kuya Alan. Unya ni ugom-ugom sa Diamond Yema OBM especially palit kay Crunchy ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Si Inday Vilma Liayong Bagyo. Wilma, biyayo bagyo diha sa Langko. Hello. Kumusta ka diha, Inday Vilma? Mama Gina po diha sa Talamban. Kumusta mo diha tanan? Unya sa tanan to mga amigo. Labi na gyud sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat sa Miguel Puliar Fertilizer. Good morning ni Maria Cap sa imong mga tao nga minumpod sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipagdaban ang said Panyawan Coffee Mix. Ngunay atong ipainom diha sa imong mga tao ka para kondisyon kay na sila lando mo trabaho diha og magbuhat sa imong Miguel Puliar Fertilizer nga imong hinimo sa Mega Plus. Og sa tanang mga tao pod ni Kuya Anik Pipito og Dudu GR Pipito og sa Bromage PH ni Inday Shane Pipito nga maoy ilang giinom ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang said Panyawan Coffee Mix. Kay kanigong kaning Bromage PH ni Inday Shane trabaho mo ni sa panimay. Kung gusto mo nga limpyuhan yung panimayo niya, busy na kayo mustanan, niya, lisod na lang ninyo kung sa'y gusto nga inyohang ipabuhat sa inyong panimay. Sa tanang mga tao po, ni former, ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kalki, Ma'am Casmer Arauta, Lister Kudyal, Lister Daan, o yung mga Kudyal Francis Paris, Kudyal Joel Gargadira, o si Kudyal Danny Caballero, o inguman si Kudyal Ferder Rabaya, ang ato mga suodiha ng mga Kudyal sa Talisay. Kumusta ka tanan? Bradshaw Fernandez, ang ato Kudyal pa diha, kumusta ka tanan? Okay? Sa gapon ka kapsula sa said Panyawan herbal capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniudto. Mao sa imong pagpanihapon niya inom na pudaan ako sa kakapsula sa said Panyawan herbal capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI ayaw na makabalaka tungod kay yun na makatambal ana kini mao ang Kugon herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras.
O kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kogon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney o UTI. Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas mas Kogon. Pasalamatan po dako ang tanong mga higala ni Sir Danny Sigubia. Sir Dan Sigubia diya sa poblasyon, barangay poblasyon. Ato kutsihal po diya si Sir Dan Sigubia. Diha sa Bilyabal iti. Kumusta ka diya, Sir Dan o si Sir Renz? Kumusta mo tanan diha? Kutsihal Dan Sigubia diha. Kumusta mo tanan diha? Unya, pasalamatan po nato ang ato ang mga kaigsunan nga migkami sa itong number 1 nga plus nga tinuod yun mutabang na to ang Sedliniment Oil. Nga tinuod, nahimog yung number 1 sa Kabisayan o Binanaw. Tinuod nga mutabang sa itong panuot, pamahol, panikit sa Klawasan, Barikos, Bins, Katul. Kuto sa kabataan nili. Kay pagita sa ringgi kung mga plus na sa ito ang Sedliniment Oil nga narama palit sa butika. Di ba doon? Yes! Sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilan lang itay pa Panyawan Herbal. Inya makita tanang produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sed Element Oil, og Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung liliyo sa tas butika, kinitas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang mo. Parehandi ko siya Dodong Kaskiyo nga ano lang siya Shopee kay mga plus masyag Sedliniment Oil. Sila si Konsyal Lera Kaskiyo ang iyang anak. Mao sa ni ipanghatag sa iyang mga tao kanang para ihaplas sa ato ang Sedliniment Oil ang iyang mga tao sa iyahang konseyo. Bam! Salamat! Aspos mo na ko. Ayaw ka makalimot, ha? Nga to ang Celebrity Conjig Beauty Soap. Doon na kini mga sangka para sa ato ang blackheads or whiteheads. Mangutana lang mo sa butika, aron dili ka mo mabiktima sa mga fake o sa kanang mga dili original. Celebrity Conjig Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Alam ka ni mo diya, Ma'am Rose Villegas and Attornetan Villegas sa Argao. Mrs. Brenda Ballesteros diya sa Argao, kaya po sa Bureau of Lands. Kamusta, ma'am? Ingko mo na sa kanimo, Mrs. Emel Villarba din sa Luwir Kawayan sa Bagdos nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon. Ingon siya galibutan man sa laing istasyon. Di ko mabalin sa DYHPO Ano si ani radyo ko. Salamat kayo, Mrs. Emel Villarba. Ingon man, ayaw ko makalimutan itong mga apo mga bata pa doon sa klase sa iyong mga ligo. Ang ato ang Celebrity Conjig Beauty so para magpabili ng batanon. Younger looking kutis artista kutis porcelana. Pananglitan unay mo offer kanimo nga barato or free o unsa pa niya siguro ang yun nga mo mapalit adto na kanil label all capital letters Sed Marketing. Thank you. Okay, salamat kay ba mo niya tanan itong kaigsunan. Kita, nasayod yun tang kanitoksin. Mao gini mo daot sa ato blood cells. Mao na yung patay na to. Ato blood cells importante kay tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ni mustiki mulapot atong dugo mao na ang mga major nga mga sakit. Mutakbo yun na to. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, RTCC, sukuban pa na to balatian. Constipated ka o ingon man kini atong kidney problem. Mao nga kinahanglan gyud ka minom og G-Detox. G-Detox plus herbal capsule kay usa kini ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy tigwag tang sa balatian. Puno sa nutrients sa mga makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa kung gusto kang muwagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mo hinugdan sa imong balatian o anong ligon gyud kanunay ato vital organs. Inom gyud tam matang adlaw G-Detox plus herbal capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga mutangtang sa toxin sa ato ang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karang adlaw. Sender na to si Dudong Julie, Ate Pres. Julie. Oh, kaning Julie. pero akoan lang sa kanang mga atong mga amigo taon na Migo na ito nga kanang kawatan ng hatag o kirna. kanang mga di man tani angay sulti nga mo kay pero ang istorya ko nato ron parti man sa kanang kawat good. Mao na nga mahisgutan po ni nato ng mga tao nga murag kiriwan pug kamot sa taon ba. Mao ni nahitabo niya nga ang iyang cellphone gikawat. Giunay pagkawat niya. Nakita niya giunay niya kawat. Siya preso. Siya mo nakuan. Siya mo na butahan taon. Siya mo na kiha taon. Saon ko niya Ate Pres nga iyaha mo tong cellphone. Ate Pres. Unsaon ko niya kay iyaha mo tong cellphone. O nga to, siya may problema gulyat. Kay siya naabdan ka to sa bahay. Pero iyaha tong cellphone Ate Pero, Pres. unsa mo na pag-aw. Akong gitaw no kanang dili ang problema pero makita mo gud na man yung mga screensaver makita Kung yang makita dito nga o iya mga dito picture. ang cellphone, no?
Oh, Sa ato Sa'yo, pa, sa'yo na bakit may CCTV? ha? di kamutay nakita, bam? Kita ang naong wala man. Bisa na, pag matuod, nga ikaw din mo itagiyak, ikaw may gikawatan, makita man sa CCTV. Mao sa lagi. Mao sana. Oo. Posible siya. Wa man siya mangusog dito. Iyat pa itong i-blatter ay dito. No? Blatter bitaw. Maunis. Sila nalay pahusaya, ana, uy. Sula. Kasula kami man yung hasul-hasulon re. Unsaon mo? Amo tambag lang ninyo. Kamulay bahala dito sa barangay. Isulti na tanan dito. Dong, Julie. Nga ako gikawatan ko. Nya tan-aw na ako nga ang kanang cellphone murag ako ana gibutang diha sa kilid sa TV nila. Di ako giadto kay nagdudam gyud ko ako. Nya pagkuha na ako may nakitaan nga kuan tan-aw na tani atong cellphone be. Nangawat ni noon. Ang mga picture ani tan-aw na to kung kinsa na asud sa inbox sa mga picture Pero ani. kung iyan ang Sa gallery. Pero yan ang gidelete ko lihat. Dili oy, para na ko ba kanang cellphone na man gyud na yung mga code, na man na yung mga password. Ay kung ing na ang nagkawat kay bawo sa password. Ang problema sa ugi pa kuan sa tug technician ipapapas ang password, ma-open na gito. Mao na. Mao na yung problema. Diyan niya. pa ambit ay. Okay, Para sige, masulba di mong suliran, Sir, kasi ano yan? Julie. Jolie. Sir Jolie, kung ari ka diri sa balang kasulatan sa Old Testament, no? Kanilang Biblia nga kompleto na may mga Bible nga way sirak. Kanina ay sirak na diri ay. Sirak 23, versikulo 19. Kining tawana mahadlok lamang sa mga tao. Wala siya makaamgunga ang mga mata sa Ginoo, mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok. Verse 21. Kadtong tawana nga makasasala masapan sa higayon nga wa gayod paabuta ug silutan siya at tubangan sa katawhan. Kani sa Old Testament niya. So, ang buto sa butaan ni nga ako kawatan mo ko sa unang Gulyat. Ako tuod ko ning nahisuwat dire sa balaang kasulatan Gulyat kay katong gikawatan kong cellphone. Ning anak ko nga, oy kanang kita tulikat ka akong cellphone dali pang snacks mo dire kay akong dirty kitchen kita magayo sa ako masalingan. Wala jud ko. Doon na pa ko gingnan, kaya aron makadungo ka, Sir Julie, aron mahayagan ka. Ako pa yung gingnan na masalingan nga. Kinsa gani inyong madunggan nga, mauinagkuha sa akong cellphone, pati asbay kay tagaan akong 2,000. Tagaan akong 2,000, karon dayon. Ama, pahibawa lang ako, nga siya mo'y nagkuha. Di ko pabayron, anak ko. Wala yun. Usa ka daw Gulyat, natuko mo yung kunamatan nga masalingan nga away managsuon. Ngayon nga, hotel ka, malungkabay ka, ikinulungkab sa kwarto ng bambina. Kadungog ka. Makadungog ko. May ako namataan. Wala na ko sumatay. Iba ko sila gyud. Pero ito na-offer kong 2,000 kung kasi musulti nga ni kawat akong cellphone. Isakadyo ko sa amusilingan niya. Sorry kayo ba? Ay, ilan kayo nga dili kami nagkuha kay kaila ko sa mga mata. Kaya ba ako dili kayo nagkuha. Sorry. Ana, kayo na amang ko dire. Ila sa tadi ka. Ha? Ningon siya, sorry kay bang para ang 2,000 mo ato tadi. Oo, di ko tuwi kayo nagkuha. Klaro kayo mga mata dili. Kay tupa-tupa. Ang nagkuha, tapad na din sa kumbalay. Naglalis, malagsoon. Malungkabay ka. Ikaw, ka malungkabay. Asa mong cellphone ba binabi? Ha? Kaya na mo ko dire. Kaya ako, ningon mo ko daan nga. Daan, hamas Biblia nga. Matas Ginoo. Hayag po kayo sa utong tutok. Siya na'y bahala. Oy, pangaon mo dire. Panimo mo dire mga kawatan. Ningon, naabam? Ningon po. Kinopit ako sa Ningon na nga. Ay, mga kawatan, rin pag-isa ako siya. Naabam? Nakaibahaw niya. Bam, muna na mo ng pagyan mo silingan. Bam, nakaibahaw ko. Tuwa sa bahay, pero init. Bam, nagban na lang. Magbunaw ka to. Balik ta. Magudere. Kaya naman kung kuha na ko inspirasyon. Nga mga mata ko sa Ginoo, haya pa kayo sa utong tutok. Kung aari ka sa verse 21, katong tawahan na nga makasasala, masakpan sa higayon. Nga wa ni gayon niya paabuta o silutan siya at tubangan sa katawhan. Old Testament. Kung aari ka sa New Testament Gulyat, inon na po nga kikihan na siya. Kikihan na siya drone. Abot na siya dito barangay. Naray. Ayaw ka balaka, sir. Kay agang imong cellphone, kibam jud ka imuha ka na niya ikaw no gikiya na diri ay. Ko Matthew 10 verse 19. Kun dadun na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka. Unsay inyong isulti o unsaon niyo pagsulti. Kay inigabot sa panahon, hatagan kamo sa angay ninyong isulti.
kay ang mga pulong nga unya inyong isulti, dili inyo, kundili, iya sa espiritu sa inyong amahan nga nagsulti, pinagi ka ninyo. Klaro kayo. Okay, kaya ka tumanga dito. Kay, kung ginuno sa itong likod, Kano araw ka, pinumdumar. maabot man o. Nain mo murag yata gayad sa Ginoo. Ay kabalaka. Kay kato bitong ako. Lingon pa ko. Ay kato na kuha akong cellphone pa. Nimo mo dire. Tay ba di abang. Lingon. After 1 week na away. Ay, ano bang lukabay ka? Ikaw mo lukabay. Ay, ikaw di ka. Ay, mang cellphone bang pina. Mo na. Na iba. Gawas lagi. Karon. Gawas, Kalinga naman eh. Mm. Karubutan kayo. Bam. Bam. Wais na Wa ka utonon di ba? Ah? Bam. Kunig 20 ba? Way bahaw ko. Init pa man ugma na. Wa mingon ba kunig 20 kay bigom kong dodo. Pero lain lang ito. Ako nalitok pagkaugmas. Nga naman. Pakikadlaon. Kusam nimo. Dong, init lagi ni. Sa umalaki para mo ba? Sama mo na kating kaluman nun. Tuna ko ang puzzle, tihon.